are now here like nasa Barangay Pokjim. So nakita mo karon ang tabo sa barangay, no? Panguluhan ni Mayor Samsam Golias. Karon din nagabot din mo nang ilay, no? Namili sa siya kunuhay nakagupat. So mo kini ang tabo karon so diri sa tong barangay Jim. Wapa biar niya oy. Hey Omega. Sa akong gagaw. Oh. Yang agi ni kaday. Oh. So, una ko mupalit sa mga ano na isuritan sa kamo diri sa tong kuan abot sa balay. So, nasa tayo fruit stand. Then we have also like poultry stocks here, like chicken. So kompleto jud ka. Hi bye. Why kay at? Hoy Mercy! Ano ka Mercy? Ya. Imay tag na ay matag. Asa man libreng? Akong tabuon, oy lang kita kog tabuon ka ng mga laki. Nagwapa kay Tinda Iping, oy. Nagwapa kay sa Tinda Iping. Smile me. Ay, nagwapa ko sa oy. Ah. Oh. Nakaigit diri kaya nagay nagtapok. Mabaras lang basta nagigit magtapok. Kaya kita na ko ah. Ayo, uy, kasi na. Dili na to na siya oy. I-vlog niya to tanan. Kita ka sa vlog din today. Mundo pa. Anong game kuan? Oy. Kita mo pangobrahan na oy. Puro lagi na patis, hindi pala yung kabal ka. Uy. Te, tagpilang pansit kanton, te. Tagonsi. O ang plastic lang. No, kompleto sa rin sila diri yun. Sila fresh Mickey. Then sila ka ng dried Mickey. Hata pala nito ng gardenia na to diri uwi. No? Boss Angel, kada kung nakadungog ka na ako, nagangit ang midili. Sagura lang ka loob sa kabalay. Asa naman social distancing, ani? Asa na social distancing? Asa na social distancing na to, ani, mga ma'am. Ha? Kompleto gila itong tapos. Uy, guwapa na si Alda, uy. Asa mga labaday. Merry Christmas and Happy New Year. Guwapa na Alda, uy. Asa ka man tabo, guys?
na Jojo, uy. Wala ko karon sa kuan dry. Vegetable section. Ha? Sa? Sabi? Pwede sa kuan ay nilatan. Ay, tapang malalabang. Kung ba na request sa nilatan nga PL. Wala ko na siya katawag nilatan. Nilatch din. Ilan yung butig lang ka? Ha? Oh, sige, kandos, abas, ngal. Ay, sige katawa, ate. Uy, sige katawa lagi. Matilda L. Bradford. Siya kay elementary school graduate. Matilda L. Bradford. Elementary pa ka, te? Kinder 1? Labulahan ka sa na Santos sa patron. Siya nagigig ka, Idralin. Mamatay pa ka. Sana all. Dili. Ang mighty para nimo. Pinako sa kay Kaglawan. Paliw ko lang sa Langga. Paliw ko. Kiluhin mo doon at dyan. Faster! Ginawa rin na, uy, kamunog, karakara sa judayon mo. Sama ka diha, uy. Pagtarong diha ka. The-vlog sa labang ko na, magulong na sa ubana. 20? No, uy. Sila? Pwede pa na, day. Pwede pa. Pwede gamay katungan ng nakutuwa. Gamay na. Ayaw na. Gamay na. Very good. Kana lagi ka na. Ay, pagbuot ka ko yung mubayad. Si, gamay mo na siya. Oh, very good. Ay, natuging pande kay magbuba. Isalat ka pa na ako. Wala, nalibog na. Sa oy. Day, mangutana ko ni mo day ba? Kasi sigrid mo, pink lagi kag now. Mangutana ko ni mo, ano pink man kag now? Kasi sigrito ni mo. Sigrito. Or na-reflect na si mo si Rina. Siya, mama na siya pinag-lipi. Siguro ka, tatanggal ang 40 dyan ang tamatis. Oy, huwag nakita 40 ako'y palit, pagyawa na ako. Vegetable na ilang baligyan no, at soft drinks o mineral water. Oh. Mga negosyante kayo mga kuano eh. Sila? 85 nila na oy, 300 hangyo lang na oy. Kani siya pa. Ha? Oh, panapong lang din sige. Dito yung pa juga katubag sa pangutanang anong pink ang imong aping. Uwil. Gusto niyo mo uwil, imong giligo. Apa dia katubag di kanon. Ayang naam, iyang ganaan ko nagigamit ko noon, liptin. Lipi-lipi nga otin. O, ininihan na. So, naran ako, plato na.
Pila akong sukli. Nanay alcohol? Mao na di aron. Di na dito ni mga dried goods ko, mga wheat goods, no? Wheat goods ko, no? Wapo kayo tindiro. Oy, hi, B! Sabon nilang doon. Okay, dapat di yung channel doon. Wala. Wapo kayo tindira, oh. Sus, wapo kayo mysokol.com.ph. So, pag maas, dahil, yung pinagkaon ng maas. O saan siya, baby? Miss Wawid? Ha? Miss Wawid? Kani siya? Yampaw? Yampaw. Wow, kasi siya sa Yampaw. Nagpag-English. After niya mga Yampaw. So, nasa rin yung mga fish. Kuhan din, no? Mga all kind of fish ingredients. Diba pa sa ngasle mo, eh? Hoy, nagsabit hayag kay kapalit kong pound. Saan siya nga isda dong? Dito na siya kindori. Kani? Tikap. Tikap? Tikap. Din ni siya. Wala ka na para sumaw ni Batson nga isda ba? Kaya pares daw ni Batson. Pares daw ni Batson. Ni Mangsa. Pila kilo? Pila kilo? 260. Sa balik na po. Medyo marmangat sa kamay mo. Wala gini siya di-upload display. Pawin kan. Wala, oy. Hayag kayo, Majung. Hayag pa siya sabihin process sa lisay, oy. Pag-ilis niya, libat na ako. Kaya maghubo, di na malibat.